Sa ngalan sa Mana sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaag kaninyo. Manausap kanim. Nagkatamandam sa pagsuring santos nga misa, mga kitagpasaylo sa magkasaipanan nga itong nabuhat. Nagagumpisa na ko sa Diyos nga mga gahom sa tanan. Ug kaninyong igso nga nakalapas sa pagkakuyamon sa nauna sa pulong ug sa buhat ug sa walang pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong sala. Busa na ngamoy ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel mga santos. Ug kaninyong igsoon, aron ninyo akong iambog sa Ginoo nga Dios. Kalayan kita sa Diyos nga mga gahom sa tanan, pasiluon sa atong mga sala, darata kita niya nagtusa kinabuhi tayo. Amen. Ginoo kalayo kami. Ginoo kaloy kami. Kristo kalayo kami. Kristo kaloy kami. Ginoo kalayo kami. Ginoo kaloy kami. Magampag kita. O Diyos, imong idaring sa taklara, diha sa bahigugma sa kakabus, pinagi siyang pangama, o sinunod ni Kristo, diha sa kakabus sa Espiritu, mga yanutag kami pagdangat sa pagsudong kanimo, diha singarian sa langit, kini ang magipangayo, pinagi sa maginis sa Kristo imong anak, nabighariban kanimo Espiritu Santo, Diyos nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Ang Ginoo miingon kanako, apan ikaw tawo, ayaw pagmasupilon sama kanila, bukha ang imong baba ug kana ang ihatag ko kanimo. Unya dihay kamot nga gituy-od nga ri kanako, ug may gikuptan kining linukot nga basahon. Gibukhad niya kini sa akong atubangan, ug may sulat kini sa luyok-luyo. Ang nahisulat niini bahin sa pagbangutan o kagulanan. Unya miingon ang Dios kanako, tao, kana kining basahon ug lakaw, og sultihi ang katawhan sa Israel. Busa gingangako ang akong baba, og gihatag niya kanako ang basahon. Og miingon siya, tao, kana kini aron mabusog ka. Busa gikaon ko kini, og sama kini katamis sa dugos. Unya miingon na usab siya kanako, tao, lakaw ngadto sa katawhan sa Israel, og sultihi sila sa akong mga pulong. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Katamis tagamtama sa imong saa. Katamis tagamtamon sa imong saa. Sa paagi sa imong mga gimbutan, nalipay ako. Ingunog diha sa tanang mga bahandi. Katamis tagamtam sa imong sa. Oo, ang imong mga sugo, mao ang akong kalipay.
silang akong mga magtatambal. Katamis tagang tamo Agatam sa imong saan. ang balaod sa imong baba, mas bililhon alang kanako kaysa linibong nga bulawan ug plata. Katamis tagang tamo sa imong saan. Katamis tagamtam sa imong mga saan, mas matamis kaysa dugos alang sa akong baba. Katamis tagang tamo sa imong saan. Ang imong mga sugo mo'y akong sulundon hangtod sa kahangturan. Silang kalipay sa kong kasing-kasing. Katamis tagang tamo sa imong saan. Naghinga-hinga ako sa kahidlaw alang sa imong mga sugo. Katamis Tagamtamo sa imong saan. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo nagkakaluwasan, dalay ko siya, labaw sa tanan. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo manaaka ninyo, Maanaaw sa kanimo, ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. himayaon ikaw o Ginoo. Ni adtong higayuna, ang mga tinunan ng ato kang Isus unang utana, kinsa man ang labing dako sa gingharian sa langit. Si Jesus mitawag og usa ka bata ug gipatindog niya sa atubangan nila ug miingon siya, hinumdumi kini, gawas kung mausab kamo ug mahimong sama sa mga bata, dili gid kamo makasulod sa gingharian sa langit. Ang libing dako sa gingharian sa langit mao ang paubos sa iyang kaugalingon ug mapagkasama nining bataa ug ang magdawat ug usa ka bata nga sama niini sa akong ngalan magdawat kanako. Matngunin ninyo nga dili kamo magtamay bisag usa nining mga gagmayng bata, kay sultihan ko kamo nga ang ilang mga anghel ato kanunay sa tubangan sa akong amahan didto sa langit. Sa inyong hunahuna, unsa may buhaton sa usa ka tawo kung kawad-an siyag usa sa iyang usa ka gatos ka karnero, iya gayong biyaan ang kasaman ug siyam nga manipsip didto sa bungtod umulakaw siya ang papangita sa nawala. Sultihan ko kamo nga inikakaplag niya niini, mas malipay pa siya pag-ayo tungod ni ining karneruha kaysa kasi magsayam nga wala mawala. Sa mga pagkaagi, ang inyong amahan nga tuwa sa langit, dili buot nga may mawala, bisag usa niini magagmayng bata.
Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Mayong butag na tong tanan, ug mayong piyesta, kisay pista karon? Santa Clara, pista sa Pure Clare karon. Hinot kayo kay ang paminawon karon sa Ebanghelyo kay ang kanabang natural kaayo nga pangutana kisa may labing dako nato. Kay ang atong kalibutan naghiskot kanunay nga dili ta magpapildi. Ang atong kalibutan kanunay nga nagdasig ka nato nga ulabaw kaysa uban. Dili nato nilot kini nga pahinumdum, nato kalimtan nga ang dako nga grasya diya sa ubos. Mabuto na gihiman ako nga prinsipyo sa kinabuhi nga kining sa pagdala sa ato mga kalisod, mga problema nga aduna ganitay mga problema natay problema kay giandam ta sa mas dako nga grasya. Nga sa ato pa kung gamay nga problema nay mo abot nga gamay nga grasya. So kung dako nga problema unsa man o alams na, no? So mo pud na nga dinha niini kadtong mapahitason wala sa posisyon atubangan sa Dios. Usay ato nakalimtan nga pinakaimportante kaayo nga ang judgment, ang paghukom sa Dios dili ang tao. Usay mangguno kay ganahan tang maminaw nga kanagaling taas kayo og respeto ang mga tao nato. Wala nato nakahinumdumi o ako nakalimtan nato usahay nga diha sa atong pagpaubos na diha ang pagkahimuot sa Dios. Ug mo ni ikaduha nako nga prinsipyo kanang gigamit. Ubuhat ta nga makapahimuot sa Dios. Kay kung makapahimuot sa Dios, mapabuhagay ang Dios og grasya. Kay kisa madili gusto og grasya, mabito na nga bringkamo ta nga maduol sa Dios, mabito na nga magampo ta, mabito na nga musimba ta, kay nangayo ta og grasya. No wala man ta mo ingon dinhi musimba ta nga Lord, kanang ayo lang kog tagai. Mabito na no kumayon ganita nga kanang Ginoo, no kanang ay namagud usahay no nga na makita ta nga itong tapad nga naghilak kani mo dako-dako gini grasya gipangayo nindot kayo mo ingon ta Lord ay lang usa kog unaha siya lang kana usa ka paagi sa pagpaubos. So niini nga paagiha mas makadawat ta mabito na ang pagkalimot sa kaugalingon mauman ang pag-angkon hinuuni ini. Diba? Ato naman ang gihimo nga linya, no? Nga the more you give, the more duka-duka pa mo. No, the more you give, diba? No? Kanang pili mi nato na isulti, pero usay makalimot ta sa pagbuhat ni ani. Nabi ito'y mga prinsipyo nga kabalo kayo ta, pero inignan na diya sa itong tubangan kay di gihapon ta makabuhat. So ang bata niya itong panahon na para sa mga Hudiyo ay mga walay titulo, yan ang mga walay kwinta, walay apil sa ihap. Mao sanay gihimo ni Jesus nga kita kung dili ta mapahitason, no? Kay mahimo kitang kabahin sa iyang pinili. Mao bitaw na is very biblical. Kadtong naulahi, kadtong maguna, o di ba? Atong usbon, kadtong naulahi, likod ka. So muni atong bawnon karon nining kayo na utan Santa Clara usa kay kanindot kay nga pahinumdum kanato. Di ba? Murag kitang tanan nakaadto siguro to sa Pure Clare, no? Nang pagkamatngon ginako kay taga didto man ko, pagkamatngon ginako sa mga Pure Clares, lahi pa to.
Kato pang, di ba nakabati mo mag-chismis no nga, dili sila makitaan sa unang panahon, katong kamutra, kay kinangman kalimtan ilang kaugalingon, nga dili sila makitaan sa mga tao, kay sa hilom, sa simple nga paagi, ano sila nindot nga kontribusyon sa simbahan, unsa man ni pag-ampo para natong mga katawhan. So muna karon atong bawnon, isip sumusunod ni Kristo, asa magpudapit karon, gusto ba ko og nindot nga pwesto o diri ba ko sa ilalom o sa ubos nga nindot sa pananaw sa Dios. Amen. Palihog manindog. Magampo kita nga to samahan aron himuon kita niyang takus nga hinigugma niyang mga anak diya sa pag-ingon. Mahigugmaong Diyos, panalangini kami. Mahigugmaong Diyos, panalangini kami. Nga ang simbahan mamahimong epektibong instrumento diha sa pagpalawom o pagpalig-on sa pagtuom sa mga kabataan. Magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Diyos, panalangini kami. Nga ang mga nangulo sa gobyerno mapakitag tinud-anay pagtagad diha sa pagpangitag mas maayong kaugmaon alang sa tanang kabataan ug nga kining gagmayng mga bata mamahimong luwas gikan sa tanang matang sa pag-abuso. Magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Diyos, panalangini kami. Nga ang mga ginikanan magmatuto sa ilang kabataan diha sa maayong mithi sa pagkinabuhi ug muhatag kanilang tukmang pag-umol ug pag-edukar. Magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Diyos, panalangini kami. Nga ang mga masakiton makabaton og samag bata nga pagsalig diha sa Dios ang Amahan nga magatnagatiman kanila. Magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Diyos, panalangini kami. Nga imo untang isipon og takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halang Don Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Diyos, panalangini kami. Nga ang mga nangamatay madala balik ngadto sa balay sa langit nung Amahan. Magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Diyos, panalangini kami. Alang ka na itong tanan nga niya karon dinhi, nga tumatagamtaman ang gasa sa Diyos, pinagi sa itong pagpaubos, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Diyos, panalangini kami. Amahan dungga ang mga pagampo sa iyong mga anak nga misalig kanimo, hatay kami ni anang samag bata nga kinaiya, kayang imong gingharian ilahaman ni adtong gagmayng mga bata kini magipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Sa igasa ko kanimo, kumon sa imong kayo, iluwas mo ako gikan sa sala, ug kanunay imong ipakita sa kayo nga way sa kayo nga way Maigsoon pagpukamo tong sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. dawaton nunta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig o pahimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Amen. O Ginoo, diha ni Santa Clara nga Birhen,
Gisangyaw namo ang imong pagkakatingalahan, ituot nga sama nga nakapahimuot sa kanimo, sa ingon makapahimuot usab kanimo ang mga buhat sa among pag-alagad, kini magipangayo pinagini Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaaka ninyo. Maanausap kanimo, Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Diyos. Ang ayong mataro, Santos nga amahan Diyos nga tunay mga gahom sa tanan, ang ig matarong gayo, na magpasalamat kini magkanunay sa tanang dapit, kay ikaw gipasidunggan diha sa katilingban sa mga santos o diha sa imong pagganti sa ilang panungdan, igantihan nimo ang iyong mga hatag, imo kaming ihatagan o panigingnan diha sa ilang kinabuhi, abiyan diha sa ilang pabayag-uban kanamo, o panabang diha sa ilang mga pangamuyo, aron tapos kami maligon sa daghan kayong mga saksi sa lumba sa kinabuhi. Managan kami nga madaugon makabot namo sa kanila ang dili malaya nga purong-purong sa himaya pinagini Kristo ang Ginoo. Busa uban sa mga anghel ug arkanghel ug sa dili isip nga pundok sa mga santos, nagaawit kami sa pagdaig diha sa walay hunong nga pag-ingon. Santos na Ginoong Diyos ang pag-ahuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana sa kahitaasan. Daigon ang nagaan, isang alat sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kahitaasan. Santos ikaw, o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ng Espiritu aron pagsantos ng mga gasa, aron mahimog kini alang kanamo, ngalawas dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sing kaugalingon, may kuha siya pan, pasalamat kanimo ibikas. Umihatag kini ngadto sa mga tinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana ay kining magkunglawas ng itugian alang kaninyo. Asamang paagi, tapos ang panihapon, may kuha sa sakalis. Ipasalamat kani pag-usapag midaig, mihatag giningadto sa mga tinunan ug miingon. Dawata kini, ug panginom ka mo nga tanan gikan niini, kay kini mong kalis sa akong dugo sa bago tunay nga kasabutan. Ang dugo nga iula lang kayong alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhatag kini aron paghandom nako. Ang misteryo sa pagtuo. Manluluwas sa kalibutan, nga nagtubos ka namo. Pinagis sa imong krus, upag kaban ang luwas sa kami. Aron pagandom sa kamatayon pagkabanaw ni Jesucristo, nagahalad kimi kanimo amahan, hiningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaduwasan. Nagapasalamat kimi kanimo tugay mo kami giisip nga ngayan nga mga tubang umualagad kanimo. Himo kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa sa Espiritu Santo.
Hinamdumi gini magsimbahan sa tibuok kalibutan. Himo ang mahingpit kami na sa gugmauban ni Leo among Papa, Alberto mo Obispo, ug Tamakaparian, maliyos sa mga misyoneros, sinamdumi usab among maigsuon nga nangamatay. Malaumang nga banaw sila, ug ang tanang nga matay diya sa imong kaluoy, dadaan silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluyoy kaming tanan. Himo kami angayan nga makaambit sa kinabuhing tunay. Uban ni nga ulay sa Dios. Uban sa siyang banaw sa mga apostoles. Ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kaubuton latas katuigan uban kanila amo ka nga daygon ug amo ka nga himayaon. Pinagana sa Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, gihatagan na kaniya magahong nga amahan, diya sa kahiusa Espiritu Santo ang tanan, dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen, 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 amen. Iduluan kita ni Jesus sa pagtawag sa Diyos ug atong amahan busa, ngayon kita, amahan namo. Anakas mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinis sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karon adlaw, ug pasaylo ang kami sa mga sala. Maingon nga pasaylo kami sa nakasala kanamo, ug dili mo kami tugian sa panulay, hinunoa lawasa kami sa daotan. Karon moduko kita sa atong pagpaubos atong pangayoon ang mga grasya nga ato'y kinahanglan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngaymo kami luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw ning panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug malayo sa tanang kasamok, samtang nagapabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Yun ang Kristo naging kasi yung mga apostoles ang kalinaw, ibilin ko ka na kung kalinaw, ihatag ko kanini, ay tanawang mga sala, kundiling pagsalig sa imong simbahan, o sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kainagkahiusa, ikaw nga bighari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo, sa kanunay manaa kanini. Manausag kanimo. Hatay pagitang atong panayigsuunay. Cordero sa Diyos, na nagawagan sa mga sala, sa kalibutan kagay kami. Cordero sa Diyos, na nagawagan sa mga sala, sa kalibutan kagay kami. Cordero sa Diyos na nakawagtag sa mga sala, sa kalibutan hatagi kami sa kalihinaw. Ang Cordero sa Diyos kinagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahay kitang tanang gidabis ang iandam na panihapon. Ginoo, dili ko angay nga magkalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Ang lawas sa dugo ni Kristo magamping ka na to, alang sa kinabuhin tayo. Amen. Ang lawas sa dugo ni Kristo. Amen. Amen. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarikas sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual.
hangpon ko ikaw, samag ania ka uban kanako. Ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Bagampo kita. O Ginoong Diyos namo, nabuso na kami karon tungod sa pagkalawat namo sa gasa sa Diyos. Ituod ka sa pagsulob namo dinhi sa among lawas sa kasakit ni Kristo, maningkamot kami sa pagpahigi usa kanimo lamang kinimgi pangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo. Bulahan ikaw sa babae na tanan, o bulahan daw sa ang bunga sa tiyan si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igayampo mo kaming nakasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Santa Clara, ihampo mo kami. Ang Ginoo manaag kanino. Manausag Kung kanimo. manalangin ka na to ang Diyos ng mga gahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo, para sa Amen. tus kay misa, dakat ka modala ang ugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.